Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya, pag-ayo, o katawhan sa Sion, singgit, o katawhan sa Jerusalem. Muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon nga magkabayog asno. Sanati sa asno, ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahe ug sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ay mungalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayag ko ikaw, Dios, ug hari ko, ug daigon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daigon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masukong ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayiga kanimo ang imong butang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiya sila may tungod sa imong gahom. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha
sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa espiritu, kung tinuod man ugaling nga ang espiritu sa Dios ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung magpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa, mga igsuon, aduna kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo, minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya si Jesus miingon sa iya, mihangad saya langit ug miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa amahan, o walay nakaila sa amahan gawas sa anak, o kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan, nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, o sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaobsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga ihatag ko kaninyo ug gaan ang ipapasaan ko kaninyo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon, karon mao ang ika-napulog-upat nga Domingo
sulod sa atong liturhikanhong kalendaryo sa ato ang simbahan. Ug ang atong mga pagbasa, ilabi na ang ato ang santos nga ebanghelyo, usa ka maanindot nga si Jesus nag-imbitar kanato pinaagi sa iyang pag-ingon, umari kamo kamong tanan. No, umari kamo kanako kamong tanan nga gibugatan sa gipas-an ug papahulayon ko kamo. Nindot nga invitation sa Ginoo. Ug kining maong invitation, umari kamo kanako. Kay invitation man magdepende sa ato ang pag-respond. Di ba? So sama god nga kanang naimang gibitar na to, pwede man natong sanungon, apan dili nato adtuon. Naapoy usahay nga ato yung balibaran. Yan naapoy usahay mo sanung ta nga ato yung adtuon. Ug mao sini ang invitation sa Ginoo. Nagdepende unsao nato pag-respond ni ining maong imbitasyon sa Ginoo nga kita muduol kaniya. Nganong ang Ginoo nihimo man ining maong invitation nga umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa gipas-an ug papahulayon ko kamo. Kay nasayod ang Ginoo nga sa atong pagpanaw ni ining kalibutana moabot gayud kita sa punto nga diin kita kapuyan. Kapuyan tungod sa mga nagkalain-lain nga mga responsibilidad nga ato ang gihupnan. Amahan tingali kapoy na ang pagsigig trabaho para i-provide sa panginahanglan sa mga anak. Ang mama tingali kapoy na kaayo diha sa mga obligasyon sa balay. Punan pa sa pagpabadlong or pagpamadlong sa mga anak nga buutan, puriyabuyag. Naidaghang mga rason nga diin kita kapuyan. Muna nga usahay bitaw, makaingon ta nga daghang sa ato mga kaigsuunan nga sa gawas nagkatawa, pero sulod sa kaugalingon nang hupaw na tungod sa kakapoy. Muna nga ang Dios pag-ingon niya, umari kamo kanako. Pagkanindot unta nga uban sa abli nga kasing-kasing mudangup gayud kita sa Ginoo. Kay siya man ang makahatag gayud nato og kahupayan. Kana kun atong isurrender ang tanan ngadto kaniya. Dihay usa ka istorya nga akong nabasahan. Dihay usa ka mag-uuma nagpas-an sa iyang usa ka sako nga sayuti ug kay naagian man siya sa usa ka maluluyon nga driver, nagdala siya og multicab ug unya mga igsuon miingon siya sakay diri nong ug ang maong tigulang ni sakay. Samtang nagbiyahe, pagtan-aw sa driver sa center mirror, kanang naastunga ba? Nakita niya ang tiguang nga nagsakay tuod, pero nagpas-an gihapon sa iyang usa ka sako nga utanon nga dala. Ug mao to nga miingon siya, manong, ibutang na sa salog aron makapahulay ka. Ngano ako munto siyang gipaambit mga igsoon ng maong nabasahan ako, kay usahay sad, musulod tuod ta sa simbahan, pero ang atong gipangpasan, wala sad nato gibutang. Wala nato gisurrender ngadto sa Dios. Mauna nga bisag na ato sulod sa simbahan, bugat gihapon kaayo ang atong gihambin, ngano man, kay wa man nato gisurrender ang tanan ngadto sa Ginoo. Muna nga pagkanindot inigsulod nato simbahan ang Ginoo mingon, umari kamo kanako, muduol kita ngadto sa Ginoo. Atong isayagyag ang tanan ngadto sa Dios. Ug unya mga igsuon, ato sang isalig ang tanan ngadto sa Ginoo.
og hinumdumi nga inigbiya nato sa simbahan. Kung atong i-entrust ang tanan ngadto sa Ginoo, duna gyud tay grasya dayon nga madawat. Unsa mga grasya? Kalinaw. Unya kung malinaw na ka, so andam na sad ka nga muharong sa mga lain na sang mga pagsulay nga atong maagian. Mao bitaw miingon sa Ginoo, miingon ang Ginoo nga umari kamo kanako kamong tanang gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasaan kay papahulayon ko kamo. Meaning papahulayon. Wa mo ingon ang Ginoo, kuhaon na nako ang tanan. Unya inigbiya ninyo, wala na gyud moy problema nga mainyong maagian sa inyong pagpanaw. Naalang gihapon. Mao na nga pagkanindot unta mga igsuon nga mobalik na sa kita mo na nindot nga matag karon og nya ilabi na gyud matag adlaw muduol gyud ta ngadto sa Ginoo. Diha sa koy na basahan pero lahi po ni siya nga aspito miingon to kuno ba nga muinom og kape nga nagpalpitate. Ning undang og inom og kape wala na nagpalpitate. So ning inom na sa kape. No? Meaning, cycle ra ba? Mausat na mga igsoon sa atong pagpanaw ning kinabuhi ba? Muduol ta sa simbahan, mudangop ta ngadto sa Dios, i-entrust na to ang tanan ngadto sa Ginoo. Tinuod, inigbiya na to, doon na natay kalinaw. Unya kun ang tawo nga malinawon, makahimo usad og nindot nga mga desisyon. Desisyon nga dili na unsay gipangsulti sa mga tawo, kundili desisyon nga iyang pagahimuon tinabangan sa Ginoo kay iyang gipaminaw ang Ginoo. Unya inigpanaw na to maka sugat na sa tag mga pagsulay, mga kalisdanan. Mo na nga mobalik na pud ngadto sa Ginoo. Lord, ana po nilaing pagsulay. Kay usahay bitaw ang kining atong mga pagsulay nga atong maagian ining kinabuhi pag-prepare man sa atong kaugalingon para sa umaabot. Dihay usa kay gayon na ay kanang suod kinako miiduol siya og miingon gahilak in town. Share siya siyang problema. Ug human niya share siya mga problema, maglisod sa kog tambag, naminaw lang jud ko. Unya human niya dantag mga pipila ka mga simana, lipay siya kay nasulbad na iyang problema. Unya pagsunod na pod, nakakita na pod siya na iyang problema. Og miingon na siya, ninduol na siya nako, wan siya maghilak. Miingon siya, Padre, gihatagan da ko sa Ginoo ang problema katong akong gi-share nimo before. Aron, doon na nako'y kadasig. Na nako'y kusog. Na nako'y pamaagi. Unsaon ni nako pagsulbad ning problema nga akong nagian karon. So sa ato pa, kumuduol ta sa Ginoo, balikon ginako sa makadagan kay usay, masayop man ta kana bitang moingon din nga sige kog ampo, sige kog simba, na man gyapon ko'y problema. Di man kita mawagtangag problema. Pero kung muduol ta sa Ginoo, mahatagan ta niya kalinaw o mahatagan ta niya pamaagi nga diin kita makaatubang sa mga problema nga lig-on tungod kay nasayod usab kita nga wala ta mag-inosara kay ang Ginoo uban kanunay kanato. Mao sa nang asalaing bahin sa kasulatan miingon sad siya, hinumdumi nga ako nagauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa ato pa, siya nga nag-imbitar ka na to, nga muduol kaniya, inigbiya na to, inigawas na to sa balay alampuanan, wa ta mag-inosara, kay naagyod siya kanunay kuyog ka na to. Mo nang pagkanindot unta, nga mahimo na ta muharong ta sa mga kalisdanan nining kalibutan makaingon na ta, I am alone, but not lonely, because God is with me. Palihog, manindog. Maghiusa kita karon sa bag-o sa atong pagtuo tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magagagahom sa tanan. Og sa tanang mga makita og dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo, ang bugtong anak Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usa ka kaniya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan.
ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios atong amahan, aron mas haduol kitang dadon niya ngadto sa mga mithi sa ebanghelyo, sa ingon mabag-o ang simbahan ug ang kalibutan. Muingon kita, Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Nga ang nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, magampo kita. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Na sila nga nang limbasog sa ilang pagtuo, o gilutos, tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios, ug makaangkon, ug bag-ong paglaom, magampo kita. Nga sila nga nakasinatig panagdaog-daog, og panagpanghadlok, makaangkon og kalig-on, sa hunahuna og kalinaw, kasing-kasing, magampo kita. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila og makasinati sa paghupay og sa pag-alima sa Ginoo, magampo kita. Sa bangkete panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na didto sa langit nung gingharian, diin wala may kalisdanan, og pangpanglutos, hinoon, mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios. Magampo kita. Kining tanan among ipangayo kanimo amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Manglingkod.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoo, kining gasa, nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo, o magdugang pagdalat kanamo, nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Hesukristo, among Ginoo nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang paggabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, O Ginoo, hangturan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang ako ang lawas, itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa kundugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao.
aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kalungasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat, sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong, sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Gamito nato ang pulong gitudlo sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, pagbalik ni Kristo, amo ang manunubos. Ang gingharian, ang gahom, upang himaya, hangtod sa Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amoang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo,
sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Kini mo ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Ginoo ko ngay makalawat kanimo, apan pangulong lamang o mamayo ako. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi dining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Palihog manindog ang mga suki arita sa tubangain. Human sa Santos nga misa, sanglit unang Sabado karon sa bulan, atong isunod ang pagprosesyon sa mahal nga Berhen Maria. Human dayon sa Santos nga misa. Magampo kita, langito namong amahain. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya dawata ug bendisyon kini mga kabataan nga niya karon sa mga tubangain. Panalipdi sila batok sumadawtan sa katalagman sa sakit aron sa kanunay magdaig sila kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maghimaya ka Maria.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok niyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadunta ang gugmag kalinaw ni Kristo.